atong ablihan ang atong mga Biblia, mga igsuon sa Philippians chapter 4, verse 8 and 9. Philippians chapter 4, verses 8 and 9. Philippians chapter 4, verses 8 and 9. Kato lang sigurong King James nga itong gamitan. Og naa. Ako mong gihangyo mo balik sa tagbarog kadali. Samtang basahon ako ang pulong sa Ginoo. Philippians chapter 4, verses 8 and 9. Ingon diha nga, sa katapusan mga igsuon, puna ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon. Sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Verse 9, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Nadawat, nadungog, og nakita diri kanako. Og ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw, mag-uban kaninyo. Usbon ako sa pagbasa. Sa katapusan, mga igsuon, puna ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo nga angayng daygon. Sa mga butang nga matuod, ligdong ug matarong, putli, matahom ug halangdon. Verse 9, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Nadawat, nadungog ug nakita diri kanako. Og ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw, mag-uban kaninyo. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan kayong salamat o Dios sa imong mga pulong nga amo na usab nga babati niining takna sa kagabhion. Diha sa mga pagdayig, ikaw ra gyud ang angayan nga maoy magadawat niini. Ug salamat usab nga gidawat gayud nimo ang mga pagpasalamat ug pagsimba karong gabihuna. Ug salamat usab o Lord nga madawat pud namo ang imong pagbadlong, pagtudlo og makit-an ni sa among mga pagkinabuhi kung unsay among mga nakatunan. We pray, Father God, nga dili ang among kaugalingon nga pagbuot mo'y matuman, dili kami sa among kaugalingon mo'y maghari, kung dili ikaw ug ang imong pagbulutan mo'y matuman, Ginoo. Salamat kayong gahom sa yawa, dili makasakmit sa mga pulo nga among pagadawaton ning kagabihuna. But, O Lord, ma-apply ni namo sa among pagkinabuhi. Tabangan mo kami, pinaagis imong balang Espiritu. Madawat namo ang among pag-ampo, gipangayo, pinaagi ra gayod sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon, amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Ang atong hisgutan karong kabihuna mga igsuon, kining pagkinabuhi nga gitudlo sa Filipos. Sige, munay title, pagkinabuhi nga gitudlo sa Filipos. Pagkinabuhi nga gitudlo sa Filipos. So, diretso ta sa conclusion, no? Kanang chapter 4 verse 8 to 9, ingon siya nga sa katapusan. Ipakita or puna ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo ang ing daygon. Mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Nya ang verse 9 kinanindutan, ingon siya, ipakita sa buhat ang inyong mga nakatunan. Ang kagabi gibadlong nako ang akong mga kakaubanang mga amahan og ang akong kaugalingon. Tungod kay kasagaran, pag makiglalis mis among partner or makiglalis mis among mga anak, amo dayon silang ingnon, mura mugway nakatunan. Sige ra mo paminaw wale. Pila na mo katuig gasimba. Na-realize na ako nga mali siya. Dili angay na nimong isulti. Wa ra may pulos ninyong mga nadungog, dili siya maayo. Ngano man? Nakadungog sad ka nga giingnan ka ana, wa ka nalipay, di ba? So dili na nimo siya pwedeng isulti pod sa imong mga anak or sa imong partner. Ngano man? Bisan pag moingon tag mo ra magulay na hitabo, pero ayaw i-underestimate ang pulong sa Dios kay gamhanan ni. Waga kabalog kanus ani mo tubo, kanus ani maghimog milagro. Munang nadungog na ni, importante, nadungog ni, natanom ni kay paabuta lang. Ayaw nag-kumprontaha pag imong ingnon nga sa mura makagway na dungog. Kay nga naman,
sa mga pagwali, sa mga pagtudlo, giwali na mga igsoon. Tanawa, musulay kag sulti anis imong mga anak or musulti ka anis imong partner, tubagon po ka, insultuhon po ka. Pero tanawa, iagig wali. Di ba, way mo tindog o maingong, buti ka. Lami ng iwali, no? Kay para jud ma-address jud tanan. O niya, ang tanan nga madungog nato mga igsoon, ang tanan mga pagtudlo nga atong madawat, di gina pwede maingog na, ay gani kay nakasimba jud ni siya, igo jud siya. Para jud na nato tanan. Para jud na nato. Nakasinabot ta mga igsoon. So, nining tungura atong hisgutan ang mga pagkinabuhi nga gitudlo diha sa Filipos mga igsoon. So, ang sugod ta sa background ani, kining Filipos mga igsoon, dapit ni siya sakop sa Macedonia. Usa siya kadapit nga gitawag og small Rome. Roma ang na nag-iya ani, na-colonize ni siya sa Roma o gipanag-iya ni sa Roma. Nakapangalan ang Filipos, itawag siya Filipos or Philippi. Nakapangalan ni siya sa usa ka dako kayo rangko nga general. Nga general sa Roma. Nga maoy ni ilog ani nga maong dapit. Maoy misulong aning maong dapit og nailog nila ni. Na-colonize nila unya kini nga dapit sa Philippi mga igsoon, makaplagan ni siya sa Eastern Eastern Greece. Makaplagan nimo dito unya kini nga dapit giila nga arang daghanag bulawan. So kung naa ka dito aning dapita gapuyo, dapita adto kag Saudi or Iran or mga inganang nadapit, daghan kayo dito mga diesel, fuel, oil na dito. Kani dinhi sa Philippi, well known ni sila nga ang daghanag deposit ang ilang yuta nga gold. Pero tungod kay nailog man ni sa Rome, gigama ni siya og small city or small Rome. Mura siya Roma nga gamay. Tungod kay nailog man ni gipangalanan sa usa ka general nga mao si Philip. Diadto niining maong dapit sa Philippi mga igsoon na tapok og natukod usab ang mga nidawat og mituog kang Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagpamuhat sa mga apostoles, ilabi na ni Apostol Pablo mga igsoon. Nining Filipos. Natukod dinhi. Apan bisan tuod og dato kining mao nga dapit, ang mga Kristohano naglisod. Nganuman tungod kay common kaayo sa first century, sa common era mga igsoon, nga kung nisunod ka aning gitawag og Christianity, nisunod ka sa Ginoong Hesus, sigurado gyud na nga grabe gyud kayo ang persecution. Ang well-known kayo nga persecution, kadtong dili ka pamaligya o dili ka pamalit. That is why giingnan mo nako nga dato usab kayo ang Jerusalem nga church, pero padad-an sila og suporta sa Macedonia tungod kay ang Jerusalem dili ka pamaligya, di pod ka pamalit ang mga Kristohano ni adtong panahon na. Nabalik ta dinhi sa Filipos. Ang Filipos mga igsuon sa diha nga naigo sad sila sa grabe kaayo nga persecution. Doon na sila gitawag og problema sa sud og problema sa gawas. Motog ingon diha nga naa sila conflict from within and persecution from without. Ang conflict nila sa sulod mga igsuon, duha, kadtong naay mga sayop nga mga pagtudlo, naay mosulod sa ilaha nga church, motudlo og mga di mao. Dayon ang ikaduha ana mga igsuon nga conflict nila sa sulod sa church is division, magkabahin-bahin. Then ang ilang nga conflict sa gawas kanang gitawag og oppression, problema nila sa gawas is persecution and oppression. Ginaluto sila o ginasakit sila. Munang bugat og lisod kaayo ang ilang kahimtang. Adunay mga panghuna-huna base sa mga pagtuon mga igsuon nga ang Pilipos kinahanglang ma-secure ang ilang mind, di ba? Sa study nato, no? Secure ilang mind plus
single mind sila. Mahiusa ilang hunahuna, diha ra gyud sa Ginoo. Secure ang ilang hunahuna sa ilang kaluwasan, diha ra gyud sa Ginoo. So, nay duha ka S na diha, secure mind o single mind. Ngano man ni mga igsoon, tungod kay niabot gyud sa punto, tungod sa ilang kalisdanan, nga nagduha-duha sila sa ilang pagtuo sa Dios, sa ilang pagtuo sa Ginoo. Ngano man, ilang nakita, ilang leader, si Apostol Pablo na priso diris Roma, aning time nga gisulatan niya ang Filipos. O niya, dili lang kay kana lang dunay kanang ang ilang leader maunay nahitabo plus naay grabe kayong paglutos, di nimo ma-imagine nya do na pa joy kaguliyang sa sulod. But listen to this mga igsoon. Kung imong tun-an pag-ayo ang Filipos, diha nimo ma-realize nga aran datua di ay kaayo ni og kaalam. Daghan kayo ta og angayang makatunan mga igsoon niining basahon sa Filipos. Doon na lang ko'y 5 nga isugilo ninyo nga pag kinabuhi nga gitudlo sa basahon sa Filipos mga igsoon. O gisugdan gyud ni siya mismo unang-una sa atong Ginoo nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pinaka-highlight diha mga igsoon is pagpaubos. Philippians chapter 2, dito ta. Philippians chapter 2. Philippians chapter 2, verse 3. Hangtod sa 11 mga igsoon. So morning ang una nga pagkinabuhi nga angayan nga atong katunan karon. Pagkinabuhi nga gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo, siya mismo giuna gyud. Philippians chapter 2 verses 4 to 11 ingon diha. Pag tinabangay kamo og dili kay maoray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. So rebuke ni siya nga pagtudlo. Rebuke og pagtudlo. So verse 5. Ngano man ni mga igsoon nga nisulti mo siya pag tinabangay kamo og dili ra ang inyong kaugalingon ra kaayuhan mo inyong fokusan. Ngano man tungod kay bastag naa gani kalisdanan og crisis, bisan ang Kristohanon matintal og makasala sa paagi nga maghinakog kaugalingon nalay huna-hunaon. Mananggiingnan sila pag tinabangay kamo. Verse 5. Angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Tanawa. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon na tawo nga sama sa kasagarang tawo. Verse 8. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan og gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga ato sa langit ug sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Verse 11. Og ang tanang magsangyaw nga si Jesus mao ang Ginoo. Si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ngano siyang gituboy? Tungod kay nagpaubos siya. Ningon ang Bible, bisan siya og Dios, gibiyaan niya ang iyang katungdanan sa iyang pagka-Dios. Og nagpakatao siya, not katungdanan, ang iyang posisyon, ang unsay naa niya. Muna the kenosis of Jesus Christ. Kinsa siya, He emptied Himself, munang the kenosis. For example na niya ang tanan, iya sa nang gibutang diha. Gi-empty niya iyang kaugalingon, gihimong bakante. Unya gisudlan niya og pagpaubos, pag-alagad og mianhis kalibutan mo nang iyang gialagaran. Sa paagi nga bisan ang iyang kinabuhi gihatag niya didto sa cross. So, ang atong makatunan, nag-unag yun mismo ang kinaiya nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo og wala na ilain. By the way, gitawag ni sila og kining atong makatunan karon nga kagabhion, gitawag sila heroes of Philippians. The heroes. Sila ang mga heroes sa Philippians, mga igsoon. The heroes of the book. Sa Philippi, mga igsoon, sa suwat. Gitawag ni sila heroes. Pero actually, usara ang hero diha, si Jesus Christ lang. Nasabtan na to?
So naray na appeal diha mga igsoon kinsa nagkamot sa pag-alagad pagsunod sa atong Ginoong Kristo. So unsay gibuhat sa atong Ginoo? Nagpaubos siya hangtod sa kamatayon. Nya imagine natong iyang giagian mga igsoon. Muna ato lang tawon po ni atong kaugalingon kay gagmay ray makaingon god. Abi mong gunatong mapaubsanon na tano, pero gagmay ray makaingon, gawas dayon ning atong sungay, garbo mo nang tudluan ta ningon dito nga dili nga atong kaugalingon kun dili mag-alagaray gayud sama sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Next, ato ta mga igsuon sa arita sa chapter 2, verse 19 to 24. So si Jesus tong nag-una, unsa iyang gitudlo, pagpaubos. Pagpaubos. Gi-empty ang iyang kaugalingon. And, doon ay mga tao, mga igsuon nga magpahambog, ako, kuan ko, sekretary ko sa, ani nga department. Ako gatrabaho ko sa opisinahan sa presidente. Tungod ni ana nga mga posisyon, kung asa sila nga dapit o kung sa ilang mga nakabot mga igsoon, nahimong garbuso. Ang uban mayon, oy, top notcher ko sa bar exam. Garaon kay ba? Pero si Jesus Christ, King of Kings, but iyang i-empty iyang kaugalingon. Munay atong naon sa atong pagpaubos mga igsoon. Next is ang tawo nga gihisgutan ni Apostol Pablo diha sa chapter 2, 19 to 24. Kinsa ka na mga igsoon? Tumbasahon ingon siya. Nagsalig ako sa Ginoong Hesus nga ikapadala ko si Timothy or Timoteo. Kinsa ang pangalan? Timothy. Mo ni siya ang number 2. Nga tong isgutan dre. Nagsalig ako sa Ginoong Hesus nga ikapadala ko si Timoteo nganha kaninyo sa dili madugay aron magdasig kaninyo. Aron madasig unya ako sa mga balita mahitungod kaninyo. So wala pa may messenger sa una, chat, video call. So naay ipadala aron maoy magsusi sa kahimtang sa church. Unya mubalik didto sa nahimutangan ni Apostol Pablo ug mobalita niya. Ang gihisgutan mauuna si Timoteo. So si Timoteo nahimo siya usab nga messenger. But by the way, basin makaingon ta nga ordinaryo ranis Timoteo ang pagka-disciple paminaw mo og ayo. Si Timoteo mga igsoon ang iyahang amahan is Grigo. Samtang ang iyang inahan si Eunice, Hebrohanon. Panglantaw anis tinud-anay nga mga Hudiyo, labi nas mga Judas, taga-Judas kapanahunan. Mayngon na din sila, dili na siya, disqualified na kung maghisgot og tinud-anay nga iya sa Dios. Kay mix, di Grigo ang iya, hintil ang iya nga kuan, amahan. Unya, ang iyang inahan ray Hudiyo, dili ni siya pwede, disqualified ni siya sa pagkaalagad sa Dios. Resultian ka na ako mga igsoon, bisag kinsa pa ng atong background sa kinabuhig, diin ba tagagikan, pagkagamiton tas Ginoo, gamiton kita niya og ayo. Amen? Now listen to this. Si Timothy, siya maoy tugyanan nga magpastor sa simbahan sa Efeso. Sabta na to? Kinsa si Timothy? Nagpastor siya sa simbahan sa Efeso. Another thing is, si Timothy mga igsoon, usasab siya ka discipler, mentor. Kumingi tag mentor, tigpatubo. Ang iyahang kanunay bisitaon o iyahang atiman, gipatubo mga igsoon, gitudluan, kining simbahan, gawa sa iyahang nga simbahan sa Pilipos, nga mao iyang giatiman. Nag-atiman usab siya, nagpatubo ni ining simbahan sa Tesalonica, simbahan sa Corinto, o kining simbahan sa sa Pilipay. Mauning usa siya sa gihisgutan ni Apostol Pablo diri sa Pilipos nga maoy gipadala ni Apostol Pablo, messenger, paminawan ni. Si Apostol Pablo ani nga time
naka-house imprisonment siya didto na sa Roma. Na kung sabto na to, dili siya ka gawas dito, asa siya dito, need siya na ay masugo. Nga something na someone nga naa sa gawas, nga makalakaw-lakaw, masugo niya, adtuan ni nga simbahan, dalan niya akong suwat dito, susiha ilang kaimtang dito, baliki ko dire, dada ang ilang hinabang nga ipadala dire. Nasabta na to, asas Pablo ani nga time, naa sa Roma, naka-house imprisonment. Nasabta na to? So, si Timothy, usas iyang gihisgutan, nga messenger, kinsa, maoy pastor sa Efeso, og mentor, tigpatubo sa Thessalonian, Corinthians, og Philippi. Di, basta-basta ni, no? Makaingon na ordinaryo rani, batanon rani, pero no. Dunay mga tao, mga igsuon, nga lantaon ni mo, batanon pa, pero kuyaw dahil kayo sila dedikasyon sa pagpangalagad sa Ginoo. And we think na okay na ko, matured na kayo, kinagrabihan akong pagkakristohanon. Pero kung susihon yun nato nga itong kaugalingon, pag naghisgot, nagdedikasyon sa pagpangalagad, disqualify ang paingna na to. So, gihisgutan sa Timothy. Unsa pa laing karakter ni Timothy nga atong makatunan? Because dito sa chapter 2, diri sa chapter 2, kining verse, gikan sa verse 3, abot diri sa verse 11, kinaiya ni Ginoong Hesukristo katong pagpaubos, nga gi-empty gyud niya iyang kaugalingon para nimo ug nako. Dire, arita sa kinabuhi ni Timothy, gisgutan dire. Ningon siya. Ningon sa Apostol Pablo, verse 20 sa ta. Padayon ta. Wala ako'y laing kauban nga sama kaniya, nga tinuuray gayong nahingawa kaninyo. Kana bitong gitawag og thoughtful kayo. Wala am dire si Rachel, no? Pero to God be the glory gining bata. Thoughtful kayo. Sige jud siyang gauna-una. Like busy man sad sila sa ilaha. Manang sige siya uli dito kay tabangan niya dito, mo na iyahang one. Pero thoughtful kayo sa halos tanang activities. Even og naay na hospital. Nakaana na jud ko na mas busy pa man siguro na siya guna-huna kaysa sa pastor. Grabe yun kayo, no? Naay mga ingon ana, nabalik ta ni Timothy. Ningon diha. Hinaot nga taga-ag Timothy, no? Ingon siya. Si Apostol Pablo, iyang gisugilon si Timothy ngadto sa taga Pilipos. Niingon siya, wala ako'y kauban nga sama kaniya, nga tinuuray gayong nahingawa kaninyo. Imagine ha, sa gidaghanon ba naman sa kauban sa pagpangalagad ni Apostol Pablo, pero na-highlight yun niya nga ningong siyang wag yung lain, nga sama kang Timothy, nga nahingawa o gaayo ninyo, kanabitong naghuna-huna yun o gaayo sa inyo ha. Verse 21, tanawang 21. Ang uban naghuna-huna lamang sa ilang kaugalingong kaayuhan, dili sa mga katuyuan ni Kristo. So, dili malikayan nga sa usa ka grupo or sa mga katauhan sa Ginoo, nadyo mga taong kaugalingon ray huna-hunaon. And then hopefully makatunan usab natong tanan ang kinaiya karon ni Timoteo. So basahon nato diri mga igsuon, diri sa verse 21, ingon siya, for all seek their own, not the things which are Jesus Christ. Ilarang kaugalingon, ang ilarang gusto, ang ilarang plano, ang ilarang una-una, wa gyud sila tawo naguna-una sa mga butang nga iya sa Ginoo. Gawas kang Timoteo, manay gipasabot diri. Verse 22. Nahibalo kamo sa iyang katakos, kay sama sa amahan ug anak, nagtambayayong man kami sa pagpalambo sa Ebanghelyo. Partner gyud kayo niya ni si Timothy. In other words, kini si Timothy mga igsoon dili ni siya Kristohanon or leader nga pawala ra. Kabalo mo mga igsoon daghang leaders church nga pawala ra. Pawala ra ba? Pero siya dili ningon siya tambayayong gyud siya kanang tambayayong. Kuyawa po ning pinulungan no? Partner gyud siya. In other words, kay si Paul nagpalambo man, nagwali, nagtudlo, nagdisciple, nagpatubo, mao pay gibuhat ni Timothy. Pero kini si Timothy, disciple lang ni Pablo.
In verse 23, naglaom ako nga ikapadala ko dayon siya nganha kaninyo. Inig, Inig kahibalo na nako. Inig kahibalo na nako sa akong dangatan diri. 24. Og nagsalig ako sa Ginoo nga makaanha gayud ako kaninyo sa dili madugay. So si Paul naglaom siya nga makabisita unya siya sa Pilipos pero kay napriso man siya ani nga time. Doon na siya Timothy nga yang gipadala dito nga parehan niya tinguha, nga parehan niya pangandoy, nga parehan niya panglantaw, nga pareho niya nga nahingawa sa simbahan. Kabalo ba mong pwede rata mo bahala mo, basta kay gituluan mo na ako. Basta kay naulihan mo na ako. O doon na dyan, magsigig, huna-huna. Ako mga igsuon, ang ako diyong batasan, ilista yun ako ng prayer request. Kaya makalimot mo ko. May nga na niya, Pastor, paliho kong ampo, ilista dyan ako na. Kaya makalimot ko, pwede na ako nang maampo karon. Pagkaugma mag-pray ko, di na ako maapil og pray. Ngayon ko ni Gaspar kagabi, haskang mali. Mali, Jod. Kaya nga naman, ang prayer request dito nga, makasod nagtrabaho to, bro, unya, sa mga gi-applyan, gitawagan, lista dito. Inig-ampo na Lord, tawagan na siya Lord, makasod. Wa man nasumpay Wala nasumpay nga Lord, diras buhol. Gitawagan dyan mga igsoon, pero Cebu, asa na to stiya te? Ito na. Gitawagan na siya, pero Cebu siya ma-assign. Nala. Hinoon, og kanibitang dako nga kahoy, unya na ay gamay pod nga kahoy magtubo sa ilalong. Di kay siya katubo kung dili siya separate kay haungan siya, no? So naiingon ana, naingana nga paagi ang Ginoom nga igsoon. Amen? So, balik na ta dire kay ngano man ta atong maabot mo ita to. Si Timothy mga igsoon gigamit nga example like siya jud mismo ang gipadala dito ngano man ang taga dito kaila sila kinsa si Timothy. So, may magdala sa balita o sa mga hinabang ni Apostol Pablo kay imagine piniriso gud siya. And then ang maglikom sila ang church magtigom sila pagkaon or financial mga kanang salapianon niya ilang ipadala ngadto kang Pablo ang ilang padad-an si Timothy. Ya kay si Timothy mga igsuon dili man lang ni maora ni iyang trabaho kay gikaingon na nako ninyo pastor ni siya sa Efeso do na pa jud siya tulo ka simbahan bisitaunon. Ang Tesalonica, ang Corinto o kini nga Philippi. So kini si Timothy nagpadayag siya kabahin sa kanang tinud-anay gyud nga kahingawa sa buluhaton sa Ginoo, sa katawhan sa Dios. Ikaduha mga igsuon kining pagkamaunungon. Hello? Daghang musaad nimo dili tanan magpabilin. Pero naadyoy magpabilin mga igsuon. Na ko yung mga testimony gikan atong Sunday. Usually basta Sunday mo lakaw ko di jo ko mananghid ninyo. Na may uban ang pastor mo simbahon. Di si pastor mo aliron. Sunod na lang ko simba. Na may ingon ana so di ko mananghid. Atong Sunday, grabe kayo ang mga testimony, mga igsoon. Ang church nga akong giwalihan, kaupat na sila nabalhin. Munang kamo, kung dasig kayo mo karon, unya amigo kayo ninyong pastor, ayaw mo kumit-kumit, ayaw mo saad-saad. Amigo kayo sila, pastor, katong akong yuta, idunit, dito na ako, pastor, muna itong simbahan, pila katuig lang simba, galalis, pastor, why titulo ni, ako ning yuta, bawi, balhin na po sila. Nagpanpan na po sila, tungkod na po sila church, and then, pastor, kani nga dapit, ato ni, dinhin na ta, ato ni halad sa Ginoo, dinhin na ta magsimba. Nagsimba sila for how many years, nagkalalis, ningon na po, pastor, amo ning yuta. Pastor, balhin na po, kaupat yun silang balhin. Sa ikaupat na nila nga balhin, mga igsoon, na-establish jud. Ila na diyong kaugalingong yuta, arang pataga, arang dakua, pag yun. Nga na ko nga, pwede dito mag-camp. Plus, bonus, tagaan sila building, dang dakua, mga igsoon.
Pero dili kayo sila, kuan, wala siya, dili ka kaingon og naay Power Ranger, naay support, naay foreigner, naay kuan. Sila ra. Himo gyud sila sacrificial first fruit unsa pa tanan-tanan na lang. Ilang gihimo mga igsoon. Grabe kaayo nga commitment. Pero dili tanan gyud. Naadyoy mga manglakaw, naay mamiya. Kani pong church, kaning church nato, naay moabot, naay molakaw, naay moabot, naay molakaw, naay moabot, naay molakaw. Wa jud magpabilin. Naapa mo? Wala jud naay magpabilin. Nya someday kung manglakaw na unya mo or tawgon ba mo sa Ginoo asa mo or kabubuton bas Ginoo nga mas split bata or unsa wala ta kana siya pang huna-huna ra nato no. Kung maabot man lang gani na nga time, ang kalipay ra jud namo kanang nang padayon mo pangalagad sa Ginoo. Dili na magmatter og unsa pay istoryang pangdadon. Kay kasagaran mo gud mga igsoon mubalhin kag simbahan katong imong gigikanan dauton gyud to nimong ayo. Mo man na dito kuan man gud. Nga na may tabo. Anyway, basta kay magpadayon, kay mo na imong kalipay gyud. Nga og asa niya mo ibutang sa Ginoo, padayon mo di kay may oy pastor, praise God kay mao na ni, pastor mao na ni. Nya ini pangutanan mo, nya gasimbahan ka. Gimingaw na lagi pastor. Kun na dili na blessing. Tuo kag blessing na, di na blessing. Kaya naman, gimingaw kag pangalagad. Pero may ganit na, no? Grasya pas Ginoo kay gimingaw. Kana di na mingawon. Ano na siya? So, maunungon. Grabe gyud. Giunungan jud siya. Grabe gyud. Yang panghuna-huna na kanunay sa buluhaton sa Ginoo mga igsoon. Number 3. Ato tas ikatulo. Katulo. Si Jesus man tong una, no? Pinaka ang numero 1 o the only hero si Ginoong Hesus ra gyud mga igsoon. Des Timothy gihisgutan. Sunod mga igsoon. Kung wala si Timothy kini siya maoy naa. Tong basahon, padayon ta, verse 25 hangtod sa 30. Ningon diha. Nakahuna-huna ako nga kinahanglan papaulion ko nganha kaninyo ang atong igsuon nga si Epaphroditus. Asa maron? Yet I suppose it is necessary to send to you Epaphroditus, my brother, my companion in labor, and fellow soldier, but your messenger and he that ministered to my wants. Na ay kauban dito nga mauusab ang nag-atiman kang Pablo sa dihang wala diha si Timothy. Ang iyang pangalan si Epaphroditus. Actually, ang iyang pangalan gikuha sa paganismo ang meaning ni ana mga igsoon. Pero gitawag gyud siya pod sa Ginoo nga mahimo pong alagad sa Ginoo. Kini si Epaphroditus. Unsay tawag ni Pablo ni Epaphroditus? Di ba guys, got siya, oy, kamo diha, Pilipay, nangandoy gyud ko nga akong ipadala diha si Timothy, kadi pa man ko kaanha ninyo diha, nasayod gyud mo nga si Timothy, dunay kasing-kasing nga naghuna-una kanunay sa inyong kaayuhan, gaatiman gyud sa inyo, kaila gyud mo niya, ang tanan mi biya si Timothy ra gyud. Napaday siya lain nga nahabilin niya, kinsa? Si Epaphroditus. And kinsa si Epaphroditus, niingon siya, my brother. Tinuod ba ni biologically? Pareho sila ka-apelido. Igsuon, dili. Ang iyang ipasabot, igsuon, diha sa Ginoo. Next, companion and laborer. Kauban sa buhat. Sunod, unsa pa? Fellow soldiers. Dunay mga komentary nga ingon ani. Gitawag mag soldiers of Christ ang tanan nga nangalagad sa Ginoo. Ngitang nangalagad sa Ginoo kanang nakadungog pagtulunan sa Dios og namuhat, gitawag sila soldiers of Christ. So muna ningon si Paul nga kini si Epaphroditus ko kauban nako nga soldiers of Christ, men in uniform. Pero dili na ingog sundalo jud. Pero dunay commentary sad nga nagsulti. Nga kini daw si Epaphroditus before ni siya nahimong Kristohanon, sundalo gyud siya.
I don't know, kay wala ko dito sa una. But anyway, balik ta dire. Ningon siya, a fellow soldier, but your messenger. Tanawa ra guni. Gipasabot og ayo ni Pablo ngadto sa taga Pilipo nga dili basta-basta ni si Epaprodito, pero nahimo ninyong sulugoon. It doesn't matter lagi ng unsay atong rangko, basta kay mag-desire gyud tang mahimo tang makaalagad. Amen? But your messenger, and he that ministered to my wants. So kung unsay kakulangon dito ni Paul, kay naa siya sa priso, di siya kakagawas, kapamalit, kumprag pagkaon, walay masugo, pareha ni Timothy, kini si Epaphroditus, maoy iyang sugo-sugoon. Next verse. Tanawa, next verse, ingon, verse 26. For he longed after you all. Oh, gimingaw kag-ayo ni siya, ninyo. And was full of heaviness because that ye had heard that he had been sick. Now, listen to this. Ingon siya nga. Kini si Epaphroditus, nabalaka og ayo, nasubo siya. Unsay gikasub-an niya? Kay nabalitaan sa Pilipos nga nagsakit siya. Katong na yung mga abroad na, Kuya Junel, dito sa abroad. Kung magsakit-sakit mo dito, inigmanawag ang asawa, mga anak, pa, kumusta man ka diha? Okay raman ko. Siga-sigang mata ba? Okay na ko. Kay dili nato ipahibaw sa atong mga minahal ang atong kahimtang nga nagsakit ta, kay di ta gustong mabalaka sila. Nakasabot ba ta? Amen? Mao ni ang gibati ni Epaphroditus. Nga naguol siya og ayo tungod kay ang iyang kahimtang nga nagsakit siya naibaw-an sa Pilipos. Amen? Kana bitaw naguna-una ra ka ba nga unta sila dasig lang kanunay, unta sila ligon lang, unta sila malipayon, unta sila magkugi, bahala na lang ning akong kahimtang dire. Inapay lain. Tungod kay ang simbahan, daghan na kay pagsulay, pagluto sa gawas, division sa sulod, kaguliyang sa sulod sa church. Napadyan silang una-una nga si Pablo na sa priso. Then ang usa sa pangulo sa simbahan nga nag-atiman sab nila si Epaphroditus, nagsakit pag yun. So pwedeng mosamot sila ka, naunsa naman noon naunsa naman noon nangalagad na ta, naunsa man So maunay worry ni Epaphroditus nga dili gid unta niya gusto nga mahibaw-an didto sa Pilipos nga nagsakit siya kay basin makadugang sa ilahang kaguol o makadugang sa ilang kaluya. Nasabtan nato mga igsoon? Doon na ba tayo panguna-una nga ni ingon ani? Nga kung ako ning isulti niya, luya ra ba ni daan? Musamot ni kaluya kung akong suginlan aning problema. Di na lang. And listen to this. Ma-highlight din nato. Next. Ingon ang verse 27. For indeed, he was sick, nigh unto death. Tinuod gayod nga nagsakit siya og hapit mamatay. Hapit na matay. And gusto ni Epaphroditus nga dili unta to mahibaw-an. Kabalo ba mong dunay mga Kristohanon nga ilang panghuna-una unsa guni? Kanaon lagi siya nangalagad man lagi nas Ginoo ngano man ang naingon ana noon siya. Sunay mga Kristohanon nga ingon ana. Sumunang gi-avoid, gilikayan ni Epaphroditus nga kung mahimo, dili mahibaw-an ang iyang kahimtang ngadto sa simbahan. Kay basin makahatag nila dugang kabugat, dugang kaguliyang, dugang ka-backslide, dugang kaluya, dugang kauga, dugang ka-discourage. Kay si Epaphroditus gusto niya nga inig-abot niya dito, dasigon ang katawan, ibalita niya, okay ra dito, maayo ang Diyos, si Pablo na priso to dito, pero ang mga sundalo sa palasyo, apil ang hari o ang mga opisyal nawalihan, praise God. Munang dili niya gustong isulti dito nila, mahibaw sila nga doon na siya sakit.
Then niingon gyud dia, indeed, he was sick nigh unto death. Kanang nigh, duol. Hapit. Hapit mamatay. But God had mercy on him. And not on him only, but on me also. Apan gikaluyan siya sa Dios. O dili lang kay siya, ako usab, ingon si Paul. Lest I should have sorrow upon sorrow. Kay kung namatay pa siya, musamot kong kaguol. Ang akong kagulanan, madugangan pa gyud. Dili lang siya mo gikaluyan, ako pa jud. Ako, apil sad kong gikaluyan sa Ginoo. Kay kung wala pa, ang akong kaguol, madugangan pas kaguol. Next, ingon ang verse 28. I sent him therefore the more carefully, that when you see him again, ye may rejoice, and that I may be the less sorrowful. Gusto na ako, ingon siya, sa nga verse, gusto na ako, sab, nagtinguha usad ko, nga ako pud ipadala ninyo si Epaphroditus. Nga naman, walay sama niya. Nagsakit siya, o gani, nag-uol siya, nakahibaw mo nga nagsakit siya. Tinuod nga nagsakit siya, hapit gani mamatay. Apan gikaluyan siya sa Dios, ug dili lang kay siya, apil sad ko. Aron maluwas ko sa grabing kagulanan. And gusto na ko nga ipadala siya diha ninyo. Unsay purpose, mga igsoon, verse 28. Ingon siya nga, busa labi pa akong nagtinguha sa pagpadala kaniya, ngana kaninyo, aron malipay kamo inikakita ninyo kaniya. Naayo naman siya. Pag-usab, og aron dili na kaayo ako mabalaka. Nga naman, guol kay sila. Ipadala si Epaphroditus, agig pagpamatuod nga naayo gid siya og gikaluyan siya sa Dios. Sa verse 29, busa dawata siya uban sa dakong kalipay, ingon nga usa ka igsuon diha sa Ginoo. Tahuran ninyo ang mga tawo nga sama kaniya. Verse 30, tanawa. Mao na ni, sa verse 30, mao ni ang kinaiyang angay natong batunan. Kinaiya ni Epaphroditus. Kay gihalad niya ang iyang kinabuhi, og hapit gani siya mamatay tungod sa tungod sa gipabuhat ni Kristo. Gihimo niya kini aron sa pagtabang kanako pinaagi nga dili na ninyo sa paagi nga dili na ninyo mahimo. Daw tan-aw sa nako tanan. Ikaw kahibalo na ka nga lubha ang imong balatian. Lala ang imong kahimtang. Unya, dunay ipabuhat ang Ginoo nimo. Dunay isugo ang simbahan nimo. Di ka maingog, mang ako mampod. Nga naaman si Roland. Naay motor. Ligon papuglawas. Nga nung ako mampod. Pero tanawas Epaphroditus, iyang gikip ang iyahang balatian. And siya mo'y nagdala sa hinabang sa simbahan, gikan sa Pilipay, nga ato kang Pablo. Ug bisan tuod siya nagmasakiton, siya mo'y nag-atiman ni Pablo kay si Pablo maoy piniriso. Imagine na nga matang og kinaiya panghuna-huna sa pag-alagad mga igsoon. Imagine ni nga panghuna-huna. So naa sa verse 30 ang highlight. Humanatan ni Jesus katong pagpaubos. Humanatan ni Timoni pag-alagad, pagkamainunungon. And direta ni Epaphroditus. Risky kaayo, kinabuhi ang nakasalalay. Kinabuhi niya, nga naman, dili maayo ang iyang kahimtang. Pero imagine, biyahe gikan Pilipay, padong sa Roma. Magdala siya, magsugilon kang Pablo, magdala sa mga hinabang, magatiman kang Pablo. Then suguon sa ni Pablo lakaw dito, pero naade ay siya ay lubha kayo nga sakit. Ningon ang Bible, hapit niya ikamatay. Pero gikaluyan siya sa Diyos. Kaya kung maghisgutag pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, makapanghambog na dayon ta nga, ako'y gadonate, ako.
Pero kini sila dili matabang ni. Dili basta-basta. Maadto tani ikaupat mga igsoon si Pablo. Dinhi na ta. Mao na ni ikaupat si Apostle Paul mga igsoon. Atong basahon adto ta sa chapter may ikaupat no. Chapter 3. Kinsa man ni si Pablo mga igsoon. Unsa iyang panghuna-huna. Magsugod tagbasa chapter 3 verse 7 abot sa 8 ningon diha. Apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon karon, giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Dugang paniana giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo nga tungod sa kahibalo mahitungod kang Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Si Paul na ni mismo. Iyang gi-express ang iyahang tinguha, bag-ong tinguha nga nana siya diha sa Ginoo mga igsoon. Ngadto sa taga Pilipos. Diretso ta sa verse 12, chapter 3 verse 12 ningon, wala ako nagpasabot nga nakabot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot, sa pagkabot ni ini. Kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Verse 13, hinoon, may igsoon wala gayud ako maghuna-huna, nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko, mao ang paghikalimot sa nangagi, ug pagpaningkamot, kutob sa ako, kutob sa mahimo, aron makaabot sa dag-anan. Grabe no? Verse 14. Busa nagdagan ako diretso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. So sa unang gipangsulti ni Apostol Pablo mga igsoon kini. Ningon siya nga ang tanan nga akong nahuptan kaniya to, giisip ko na nga basura lamang. Kinsa man di ay si Apostle Paul. Di ba ningon siya, he was the Pharisee of the Pharisees. Taas kaayo siya posisyon sa iyang kinabuhi. Pero ingon siya katutanan, ito mga kaalam, mga naangkon ako, basura na to kung ikumpara nako ni Kristo. Then, sa unahan, iyang gipasabot ang Philippians, iyang giingnan nga wa ko nagpasabot ninyo ha? Basi kayo mong nagpanghambog ko. Wala ako nagpasabot nga nahingpit na gyud ko, nakabot na gyud nako tanan. But ang akong gibuhat, paghikalimot sa nang labay. Kabalo ka nga nung dili ka makausbong, dili ka makamove forward, kadi ka kalimot sa nang labay na itabo. Gipasaylo naman ako, pero magkita mi. Awa, di na, tinuod nga pagpasaylo na. So dili ka move forward. Ingon si Paul, ikalimot. Muna akong gibuhat pag ikalimot sa nang labay, aron maangko na ako ang daganan. Yan ingon pagod siya, nagdagan ako. Nga matinudanon, diritso gayod. Na mga Kristohanon. Hello mga Kristohanon, amen. Magsige patag liko-liko, hapit-hapit, tuyok-tuyok, lingi-lingi, aning atong pagka-Kristohanon, mga igsoon, delikado kayo ta. Munang naatay pagtulunan, nga atong makatunan diha mga igsoon sa gisulti ni Apostol Pablo. May tungod sa iyang kaugalingon. Then sa verse 17, tanawan ni. Niunsa si Paul. Chapter 3 verse 17. Mga igsoon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Niunsa si Paul? Padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Natay gitawag mga igsoon o kunsa to? Popular culture. Popular culture. Unsa man eh? Tanan nga atong makit-an sa social media, ato dayong sundogon. Popular culture. Lisod kayo i-navigate. Lisod kayo giyahan. Lisod kayong drivean. Lisod kayong itimon sa simbahan, kay ang naa sa sulod sa simbahan,
ganahan kaayo sa popular culture. Moingon ang simbahan, mo ni ang atong buhaton na, aron consistent rata, aron padayon rata dias Ginoo. Ayaw ni, moingon na din ang simbahan, grabe ra po na siya, ra po na siya. Malisod kaayo. Walay simbahan nga sayon. Lisod kaayo mga igsoon. Baningon si Paul, sundog kamo kanako. Sa may gipang sundog na ron, labi na sa mga young people, puro na Korean. No? Puro na dyan Korean. Na Koreana tanan. Na Koreano tanan. Sig tanaw Korean drama, sig tanaw na Korean na noon. Basta unsay mga trending nga mga sayaw-sayaw, ala sayaw-sayaw na dayon. Tit, tit, tit. Tit, tit, tit. Hawak ko ang beat. Sundog dayon, sunod dayon. Sundog. Pero ningon si Paul, sunduga ako ninyo. Dapat unta nakailatag kinsay atong sundugon. Pag nakakita sa sangsimbahan, hala, na ay dito, grabing muwali, dagko kay Arius, okay ra, di ay na, di ay yun. Pa Arius, pukubi. Kay sundog na yun ba? Okay ra malagay dito, ila ganing kwano, halos kada Sunday na ay madugang nga tato. Haligo na dahil tato. Anam-anam, pamanimo, apil na yung kalimutaw. Puna dyan. Kabalo mga igsoon, nice kayong tato. Nice siya. Pero kung matiguang na ka, tanaw kasi mong kaugalingon sa amin, na mura kag kabaw nga nilunang atong limaw, ang sana, lunangan, tunaan na din Nya inigawas ni mo tunaan na uga ang lapo, murag ingana imong itsura. Ano man Because, dali kayo tang musunod og unsay trending. Unsay sikat, unsay uso, giunsa niya, giunsa nila, dali kay tang musunod. But ingon si Paul, imitate me as I imitate Christ. So, dapat unta mga igsuon, kailata kung kinsa ning atong sundog-sundugon, kinsa ning atong sundon. Di ba? Ingon siya mga igsoon, padayon kamong tanan. Sa pagsundog ka nako. Na, kare, ingon siya, gipakita namo kaninyo ang hustong panag-ingnan, busa sundugan ninyo kadtong nagsunod ni ini. Before siya niingon nga sunduga ko ninyo, naa sila'y nakita nila. Ang Bible nag-ingon, go to the world and preach the gospel. Kisa giingnan ang simbahan. Kabalo mo kung sa netabo? Ang kalibutan maoy ni gisugo. Go to the churches or the church and preach the whole world. Preach worldliness. Imbis nga ang pagtulunan, ang gitudlo ni Kristo may isang yaw nga tos kalibutan, ang kalibutano na hinuong mga butang maoy gidala sa church. Munang problema gayud kaayo. Sa verse 18 hangtod 21, padayonon akong basa, gisultihan ko na kamo ni ini. Mo ni number 5. Asa ganita nagsugod? Example nga gipakita ni Jesus Christ. Example sa pagkinabuhi ni Timothy. Example sa pagkinabuhi ni Epaphroditus. An example sa pagkinabuhi ni Pablo. Og aritas ikalima ang katapusan. Dingon diha ang ikalima og ang katapusan mga igsoon. Chapter 3 verse 18. Gisultian ko na kamo ni ini sa makadaghan
O karon sublion ko kini, pag-ingon, uban sa mga luha. Adunay daghan nga nagkinabuhi nga sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa cross. Muna ikalima. And sad to say, sa example nga gipakita sa upat, giunhan ni Jesus Christ, sunod ni Timothy, ni Epaphroditus o ni Pablo, daghan ang naa sa simbahan, di as ikalima. Unsa ning ikalima nga giingon dire? Adunay daghang nagkinabuhi, sukwahi. Sukwahi. Ngano man? Nag-ila sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo. Napao. Paminaw. Mag-awit para sa Ginoo, pero mamiste, mamalikas, mangyawa, gamit ang baba, nga maora po'y gigamit, nga magdayeg sa Ginoo. Nagkinabuhi, sukwahi. Sa katuyuan, sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Verse 19, musangko gayod sila sa kalaglagan. Kaya klaruhon nato ni atong pagkakristohanon. Kitang mga hamtong o kitang mga batanon, klaruhag asa ka atong upat. Naaba ka adtong upat or di ka aning ikalima nga nagkinabuhi nga sa sukwahi sa gitudlo ni Kristo sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Ingon ang Bible, musangko gayod sila sa kalaglagan. Ang ilang gipaka-Dios mao ang ilang lawas nung kailibgon. Og nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw. Naghuna-huna lamang sila sa mga butang ni ining kalibutana. See? Kaya mayon ko, kanabitang magkinabuhi tang Christian rag Sunday. Pero kung laing mga adlaw, iya sa kalibutan, walay problema. Daghang mga tao nag-away ron kay sila kami insakto, puro na insakto. Nahalatan ng simbahan imuha na. Pero kung sukwahi imong pagkinabuhi sa gitudlo ni Kristo ni unsang Bible, hagbong yud ka sa kalaglagan. 20. Apan ang atong puloy-anan ato sa langit, og mahinangpon kitang magpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Verse 21, ilisan niya ang atong mga lawas, nga may kamatayon, sa lawas, nga mahimayaon. Sama sa iya, pinaagi sa gahom, nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Maoni. And then, ang conclusion, naas chapter 4, verse 8 to 9. Mag atong gibasa ganina. Nagpadayag siya og 5 kamatang sa pagkinabuhi. Bahala, nagmasuko kas nagwali. Tanawa ra tong 5. Ang pagpaubos ni Ginoong Hesukristo, ang pag-alagad o pagkamaunungon ni Timothy, ang pagkinabuhi, pag-alagad ni Epaphroditus, o mismo ang panglantaw ni Apostol Pablo. Or di baka aning ikalima, nga magkinabuhi, sukwahi sa atong mga nakatunan. Sa verse 9, sa verse 8 and 9, Philippians chapter 4 verse 8 and 9. Ingon ang 8. Sa katapusan. Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think on these things. Sa Bisaya pa, mga igsoningon siya, inyong mga huna-huna, mauni ipapuno sa inyong huna-huna, kanang whatsoever diha. Ingon siya, inyong mga huna-huna, finally, sa katapusan, mga igsoon, puna ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo,
ug angay daygon. Sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom, ug halangdon. Mao daw ni ang ipapuno sa atong hunahuna, mga igsoon. Kining mga butanga makaplagan nimo sa upat nga atong gisgutan. Unang-una si Jesus Christ, kay siya jud ang model sa tanan og the only hero nga tinud-anay. Ang ipakita ni Timothy, ang ipakita ni Epaphroditus, ang pagkinabuhi ni Apostol Pablo, gihisgutan dinhi sa verse 8 sa chapter 4 sa Pilipos. Ingon siya, mauni ang mga butang nga ipapuno ninyo sa itong una-una. Kabalo ka kung sa'yo na sa itong una-una karon? Ngutana ko ni Rere Kaganiya. Yahay. Ako siyang ipangutana. Seryoso kayo akong pangutana? Kanus amang yun plano ni mong magminyo ka? Sa ito imong tubag, 3 years? Ulan, lingo. Nakalimot kasi mong tubag? Ha? Siya mga 4 years, mga 5 years tingali. Sunod si Alwin, wala siya plano. Gawin, way plano. Kung bisag walay plano, mga andam. Langag, magpaabot kag ngandam rin po. Sagot. Pagkutahanan ako lagi, kung siya plano. So, pwede sab nga ang nakapuno sa itong una-una ang atong kaugalingong mga plano. Dili man sayop nang magplano ka. Ang sayop ka nang way Ginoo. Doon ay scripture, mga igsuon nga nag-ingon diha nga, hala, ugma, mato taning dapita, magpatigayon ta dito, niya, makatigom na ta, makakwarta na ta, and then ingon ang Ginoo, buang-buang. Mamatay ka na. Kisa may makapahimulo sa imong bandi. Sayop pa di ay ang mangandoy magplano. Dili. Pero ningon dito ang magwalali, ang sayop kay walay apil ang Ginoo. So mauna ang atong pangapanguna-una, puno nato niining mga butanga alang sa Ginoo. Unya sa verse 9. In verse 9, before ta mo abot sa verse 9, arang daghanag yun ang nadunggan. Arang daghanag yun ang nakatunan, daghanag yun ang nabasa. Ang among mga professor, ga-expect sila nga ang camp na nato dire is 20 to 30 ra ka young people. Pag-ingon ako, not less than 80 maybe. Pero okay lang bukog 30 ra ka buk or 20 ra ipadala, mas nindot na siya. Adus dagat, magginukdana, di ginukdanay. Kay gamay ra man kayo. Manulik sa dagat, mag-amazing race. Bisag pila ra gyud. Sa taas-taas nga panahon, hala, plano, giampo, dyan namo, Lord. Muon dyan namo, Ginoo. And sad to say, doon ay mga young people, daghan kayo diri sa ato nga di ka-attend. Kay klase, ang uban, trabaho, no. Gabi ira daw ko no makadong. So, okay lang kayo na. Basta kayo maka-join. Pero, kung napod ba nga, kini pamaagi niyo sa Ginoo nga naman. Pagsugod pa lang daan anay duha ka sako nga bugas nga pledge. Kana ko la Lord, youth camp yun eh. Itawag na dayon ang Shalom. Join me pastor. Ang AJ, join me pastor. Bilar, Carmen. And sige kung gahuna-una. Ni magabi maguna-una ko magampo ko Lord. Bangit niya ni Lord. Gan pa kami ganda mo nun, Lord. Mauni. And sometimes, mga igsuon, kung unsay nakapuno sa itong huna-huna, kabantay ka, kung unsay nakapuno sa imong huna-huna, maoy mo kawat sa imong katulugon. Katry mo? Kanang na mo siging huna-huna niya, di na nun mo katulog. Nakasuway ba mo? Nakasuway? Alwin, diba? Kasuway, di ba? Kanang sige ko na huna dito ka katulog. And bangon ko, nagbasa ko Bible. Humnon kina ko ni nga book karon. And pagkahuman, nag-ampo ko, Lord.
Gampo. Yung while naghigda na ko, asa na ko ibarog ang mga flagpole. Pila ka flag akong erase diha, asa dapit ni nga activity. And then ni-chat si Ma'am Ines. Pastor, pwede ni mong gamiton ang arms, covered court. Kaya ko na, grabe na ito. Umusay na, simunaw na di ko katulog. Kanang naakay bayro nun. Usahay di mo kakatulog. Katry mo na. Labi nag-ugma na. Nya ang maningil pag yun kay dili mo hawa sa imong balay o dili mo hatagan. Ganaw na mga linding, no? Kolektor, di mo hawa sa imong balay o dili hatagan. So di ka katulog, kinsa may akong huwaman o para ka makabayad. Mangutang ko, unya, mangutang kong ibayad. Ingana ba? So di katulog kay ugma, nagyod, Judith, nagyod ugma. Imbargo nagyod ning akong motor. Imbargo nagyod ning akong salaset kay mao may promise, collateral. So di ka katulog. Ayaw na lang gani si AI kay gahimog solusyon niya na. Si AI ba katong bata bitaw sa AI nga magstorya ka. Kita mo na? Ningon si AI nga kung dili ka katulog kay na kay bayronon, tawagi ang imong giutangan, ingna nga di ka mo bayad aron siya na pwede katulog. Grabe si AI, no? Unsa may nakapuno sa atong una-una? Ingon si Apostol Paul sa katapusan, human na ka gipasabot sa kinaiyang gipadayag ni Kristo diha sa pagpaubos, sa pag-alagad, paghatag sa kinabuhi. Diha ni Timothy, diha ni Epaphroditus, diha ni Pablo. O diha sa mga pagkinabuhi sa mga tawong sukwahi sa gitudlo ni Kristo naa sa simbahan, sukwahi lang ang ilang pagkinabuhi. Iningon si Paul, finally, punang inyong huna-huna, aning mga butanga. Unsa man tong iyang gihisgutan nga mga butang? Mga matuod nga butang, mga butang angang daygon. Kadtong sala nga nabuhat sa imong sikataho dugay na kaayo, ang ngayan pa batong imong ipabilin sa imong una-una og hangtod karon mo'y nakapuno sa imong kasing-kasing og kasuko. Ingon si Paul, ayaw na. Kay kung unsay nakapuno na to, ingon diha, unsay naas kasing-kasing mga igsoon may mugula sa baba. Therefore, kung ang atong una-una kasing-kasing puno sa mga saad sa Dios, sa mga pulong sa Ginoo, puno sa gugma, puno sa pagpasaylo, puno sa kaluoy, puno sa tinguha nga langit nun. Therefore, ang atong pagkinabuhi, mga igsoon, musubang, musidlak. Ang atong pagkinabuhi, makita kung unsay naa diri sa sulod nato, mga igsoon. And in verse 9, every time inviton ko, kanunay dyo ko mabutang sa last night. Kanang naay mga camp, ibutang ko sa last night. And last night, mga igsoon, revival dayon, na spiritual challenge. Pag human sa spiritual challenge, mag-revival dayon, magsunog na, mag-burn fire, mag-inampuan, maghinilakay, maghinirusulay. And then, mamauli sa ilang balay, ang mga young people, buutan kaayo for 3 days. For 3 days. Naunsa man tawag na may expiration. Say divine. Divine mo sa ngilan. Na-expiration di ay na. But ang verse 9 ningon siya, finally, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Hello? Na, si John ba, nga pukot. Kalingaw si John og liso-liso atong tiles dito sa CR. Lisod de kay pagsugod no, labi nang dili kayo eskwalado ning CR kinalisudan jud kay gatan-aw ko. Nya og ikaw kanito, nya akong gibanos. Eksperimentuhan ako, makaton jud ko. Ano sibi akong tan-aw? Nganaon din ay, nganaon na higda ko, la tan-aw ko sa YouTube, giunsa gyud. Ikuan ako dito, i-search how to install tiles. Butang na ako dito, ay, nganihon. Nala.
ipakita sa buhat ang nakatunan. Dili gyud na perfect. Bisag muli-li mo dito. Ngingana ng mga tiles. Yahay. Ang gitsatan si John, ang gikalingawan na rin. Suwaye yung li ni. No? Madugay na imong trabaho. Madugay, langay kayo. Madugay ng trabaho. Makamauram na ka madugay. Pero gahiwi lagi. Noon sa demo. So at least na kay nakatunan, imong i-exercise. Kay para asa man tong imong nasabtan, kung dili kamao imong kamot sa pagbuhat. Tuluan ka dito, ang kuan ani, duha ka masong harina, ingani kadaghan nga yes, butang tubig ingon ani, unya inga, di nakasabot na ka, mao na procedure, mao na. Pero di kung dili, gyud nimo testingan. Ningon ang Bible, ipakita, Philippians 4 verse 9, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog og nakita. Sige ratag kadungog, sige ratag kadawat, sige ratang nakakita. Sige ratang nakakaton, nakasabot na pa kayo. Pero walay pag-apply, problema kayo. Og ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw, mag-uban kaninyo. Naa ba tayo nakatunan rong gabi na? Ayaw jud ka basta-basta aning atong pagkakristohanon. Di na tayo magpasigarbuhay og simbahan, unsay ngalas relihiyon, unsay pundok ninyo day, dako nga pundok, gamay nga pundok. Ang Biblia nagsulti ra gyud. Dawatas Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi ingon nga imong Ginoo imong hari og imong mangluluwas. Tuuhi nga namatay siya bayad sa tubang sala, humans tulo ka adlaw na banhaw siya og mikayab arong may kinabuhi kang dayon. And then mauna ni ang imong nakita, nadungog, nakatunan og nadawat, ipakita sa imong pagkinabuhi. Hala, anointed kay na sila. Hala, dinihugan kay na siya. Hala, grabe yun na siya o gasa. Grabe yun na. Ipakita. Para asa na tanan kung lahi ang makita sa mga tao diha nimo. Kung kabalo ka nga kana nga mga butang, dili na iya sa Dios, buhi gyud na. Ayaw huwata. Nga duna unyay moabot nga problema, moabot nga kasakitan nga wala na gyud unya kay katakasan og dili na gyud ka kakaplag og kasulbaran. Di pa ulahi ang tanan. I-surrender na, hatag sa Ginoo imong kinabuhi ug pagkinabuhi sa unsay imong nadungog, nadawat, nakita ug unsay imong nakatunan gikan sa pulong sa Dios. Pero naani mo magkinabuhi ba ka sa pagpaubos, parehas gipakita ni Ginoong Hesukristo? Magkinabuhi ba ka sama kang Timothy, sama kang Epaprodito, sama kang Pablo? Or magkinabuhi kang sukwahi sa gitudlo ni Kristo? Ikaw mo'y manubag sa imong kaugalingon unya at tubangan sa Ginoo. Let's close our eyes. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan kayong salamat Ginoo sa mga pulo nga among nadungog ug nakatunan karong gabihon na. Salamat Lord, even Father God sa paghatag gayud o kaalam nga masabtan gyud namo pag-ayo Ginoo. Tabangi kami nga ang mga kinaiya nga among nakatunan na dungog gikan mismo diha nimo Ginoo. Amo ning ma-apply sa among mga pagkinabuhi. Badlo nga kami kung musuway gyud mig kinabuhi, sukwahi sa imong mga pagtudlo. Sukwahi sa kamatayon nimo dito sa cross. Og tabangi kami amahan nga makahimo kami og desisyon sa kinabuhi nga alagaran ka, simbahon ka, sundon ka namo Ginoo. Bisan pa sama sa pagsunod, sa pag-alagad, sa pagbuhat nga gipadayag ni Epaprodito. Bisan pa o Lord sa pagkinabuhi, sama nga pagkinabuhi nga gipakita
ni Apostol Pablo ni Timothy ug bisan sa pagpaubos nga imong gitudlo kanamo o Ginoong Hesus. Tabangi gayud kami. Tabangi ang kada usa nga naabot aning mensahea. Tabangi o Lord ang among mga anak. Tabangi kami mga ginikanan. Nga unsay among nadungog nakita nabatunan among ma-apply. Pasayloan ni nga church. Pasayloa ang kada usa. I pray sa tanan nga niya karon, atagi Ginoo sa kalipay, kalinaw, kasulbaran sa mga problema Ginoo. Pag-uswag o paglambo sa panginabuhi, ihatag nimo Ginoo sa kada usa. Doon na may problema sa matag relasyon Ginoo, ikaw o Dios maoy maga-fix niini o Dios. Salamat kayo nga dili masayang ang among mga adlaw ug panahon. Kay kini mga panahon mga adlaw nga magabot sa mong kinabuhi, magamit namo o Dios nga mahimong mapuslanon kaayo sa pagbuhat sa mga butang nga angayan matarong og makapahimaya nimo Ginoo. Giyahi ang among mga anak o Lord nga magtubo sila nga dunay kalangitnon nga kahibalo. Ang among mga kabatanunan, mga young people o Lord, nga magdesisyon sila Ginoo, sumala sa ilang mga nakatunan diha nimo o Dios. Kaming mga hamtong Lord, tabangi gayud nga dili gayud kami mubulag, dili gayud kami mo pahilayo sa mga pagtulunan nga imong gihatag kanamo. Kaming tanan o Dios sa kanunay pahinumdumi sa kun kinsay angayan namong sundugon nga panag-ingnan. Salamat sa pagbadlong. Salamat sa pagtudlo Ginoo. Walay lain nga ngayan namong pasidunggan. Pasalamatan. Father God, thank you Lord. Yapil na ako sa pag-ampo ang coming namo nga youth camp. Kutob sa mga young people, daghan or jutay nga maabot. Panalanginan mo, pinagis imong pulong sa imong presensya. And salamat Lord, ikaw magatagbo sa tanan. Panalangin sa mga speakers, sa mga pagbiyahe na ay safety Ginoo. And salamat Lord sa matag membros among pamilya nga wala dinhi. Na sa among panimalay karon or tunga sa lagyong dapit. Salamat o Diyos nga imo gayud silang ubanan, panalipdan o ampingan sa kanunay. Salamat Amahan nga bisan niining malisod nga kapanahunan. Ikaw ang Dios mo'y magaatiman o magtagbo sa adlaw-adlaw namo nga mga kinahanglan Ginoong Hesus. Salamat kaayo. Salamat kaayo Ginoo. Salamat sa imong gugma. Dalaygon ka o Dios sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, among hari, among Ginoo, among mangluluwas. Amen and amen. Manindog tang tanan mga igsuon. Ug atong ibalik ang tanang dungog, himaya, pagsimba diha sa tong buhing Dios.